bawa to napay nakabutang nga we support Garcia ya sa ubos na nakabutang sa ubos nga Cebu is a Garcia country. Pastilang kalakiha mga par nga sa vlogger ni Governor Gwen ang DYHP may pasangin landi ay ato mga par nga mao kunoy namutang ato nga mga banner WhatsApp ug mayong adlaw kanatong tanan. Og ilabi na gyud sa mga subscribers nato diha. Daghan ing salamat inyo mga par. Ug atong pasalamatan katong supporters nato nga taga Bugo City. Mayong adlaw ninyo diha taga Bugo. Mayong daghang salamat sa inyong pagsuporta sa ako ug sa katong wala pa naka-subscribe sa akong channel. Palihog lang kog subscribe mga par. Kili diha sa akong may video ay subscribe button nga na i-press lang na nimo para ma-update ka sa atong mga i-upload nga mga video. So karon mga par maghatag information sa inyo kanang about atong dagko kayo nga streamer mga par nga gipangbitay sa mga skywalk sa Cebu City. Unya mga par ni ani to daghan nga pagsaway sa mga katawhan kay nganong gibutangan ngadto sa skywalk sa may Cebu City mga par nga wala man kuno na ilabot unta dinha nganong gibutangan man diha mga par sa mga dagko kayo mga streamer ni Gwendolyn Garcia. Ya sa babaw ato napay nakabutang nga we support Garcia. Ya sa ubos na nakabutang sa ubos nga Cebu is a Garcia country. Pastilang kalakiha mga par nga sa vlogger ni Governor Gwen ang DYHP may pasangin landi ay ato mga par nga mao kunoy namutang ato nga mga banner. Ang DYHP day mga par ang nasuspek nga mao kunoy namutang ato mga dagko kay nga mga streamer nga gipangbitay sa mga skywalk diya sa may Cebu City. Ang namasangil mga par nga ang taga DYHP kano ang nagbutang ato ang kanang yaw maayo ni Attorney Pilbanyo nga vlogger kuno ni kuan ni Governor Garcia. Mo'y namasangil sa DYHP nga mao kunoy namutang pastilan aning kalakihang mga par nga ang DYHP naman hinuon may involved naman hinuon ang DYHP aning kalakiha. Ya ni-react mayo si Attorney Ropel sa pagpamasangil sa vlogger ni Governor Gwen nga sila may ilang ang DYHP may kanang gipasanginlan nga mao kunoy namutang ato. Para sa ako alam mga par maglisod sad ko og tuo nga ang taga DYHP ang namutang ato kay usa man say makuha sa taga DYHP ato mga par kung ila tong buhaton kung mamutang sila ngadto unsa po ilang makuha sa siguro ana wala sad siguro ay maggasto-gasto lang gyud ang DYHP og magpabuhat og tarpaulin niya ipamutang to maggasto-gasto lang gyud. Unya daghan magkayo ng mga CCTV camera nga na may bawan mo gina mga par kung tres up po na gyud na may bawan gyud na ay kay daghan kayo mga camera nga na nga mahimo nimong ebidensya. O para sa ko alam mga par dili ko motuo nga taga DYHP ang namutang ato. Sa hangtod karon wala pa man hinuoy kanang mga balita nga nigawas nga naay nasakpan nga mo'y namutang ato sa kakaron wala pa man hinuon basin gi kuan pa na nila maayo basin gi i-identify pa na nila maayo kung kinsa gyud ang namutang ato. Daghan kayo salamat ninyo mga par ug palihog kog subscribe ani nga channel para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video kay manghagpa ta og mga kasayuran mga par
ug atong ipahibaw sa inyo ha, para makibaw sad mo mga par, ug kinsa gyud mga par, kay ato gining atngan kung kinsa gyud ang namutang ato, kung ang di ba HP ba or ang kampo ba ni Barry 4 or mismo ba ang sila si team ni Garcia ang namutang ato mga par. Mahatag tayong informasyon sa inyo ha. Ya, palihog kog subscribe ani mga par para ma-update mo. Daghan kay salamat.